Naglahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit. Napagi ko diri, ma. Pahit ko kaimpag diri. Kasarangan nga kasinatiya. Nanoy diri kong lab. Sure ka? Magkasalata, ha? Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nas. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimo og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Rakanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuonan OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Padayon ta karon ang suwatampo nga gipadagikan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa nga Maribeth. Sa naiya, nanawag si Roberto Recastultimi. Ako napati kikaniya ang mga pung nga sukad wa pa nako madungog kikan kaniya. Bisan og uwahin na, apan katagad ko pagyapon siya og laing hikaylon, aron magpag-o sa iyang pagkatao. Sa sinugdan, maldita ug strikta ang pag-ilako ni Miss Judy. Ang mahuyang Bisaya nga nagduma sa accommodation. Sa ngato-ngato, maayo man di ay kini. Hangtod nga nakalarga ko paingon sa nasod sa Singapore. Maoy bisugat ako ug akong nahimamat si Mr. Garud, ang Singaporean na akong amo nga lalaki. Hey, my name is Mr. Garud, your Singaporean boss. Hello, sir. I'm Maribeth, sir. Thank you for picking me up here at the airport. How's your travel from Manila to Singapore? Being a first-timer, sir, I felt really nervous, but it's so amazing. Oh, okay. At least you arrived safe here. Yes, Mr. Garod, sir. Well, welcome to Singapore, Maribeth. Singapore is both a city and a country. And the capital occupies the entire main island along with over 60 other smaller islands. Nice to know about your country, sir. Thank you for the information. By the way, you know driving? No, sir. Oh, okay. Meet my wife, Mrs. Ra. Hello, Mrs. Ra. My name is Maribeth from the Philippines. Filipina, welcome to Singapore. Thank you, Mrs. Ra. Honey, Maribeth is the new helper. She is beautiful. Oh, then why are you telling me that, my honey? No. Filipina, Maribeth, Yes, Mrs. Ra? we need your good service and hard work here, okay? Yes, okay, ma'am. Here's one thing I have to tell you.
Always wear your uniform and beware of looking closely to the eyes of my husband when you are talking, okay? Yes, ma'am. Honey, why are you looking at me? Oh, no. I know the rules already here, honey. Daan palagi gyud ko, Bisaya sa lagi ka. Ako si Maribeth, taga Cebu City. Hala, parehas dito, day. Taga Cebu City, masad ko. Ako di ay si Rolayda. Taga Pardor pa yan ko. Hala, dool ra date na. Bulakaw man sa damo aral ita. Maayo kay kabayan na sad nako ang napulis sa katabang nga itom. Taga Uganda to. Kahi kay tong tudloan kay bisag in English. Hinay oy dugay kasabot. No? Mao ba day? Tayo pa nakakita na ka sa ilang anak ni Mahmok, sir. Ang bata nga si Yob. Wa para pa. Na, sa puton na ba ka ng bata, aday? Careful lang yun ha sa pag-atiman niya kay. Na, ambot lang, apil na ba na sa imong trabaho? Ha? Mao ba? Yob, this is Okay. Annie Maribeth from the Philippines. Filipina, Nani. Yes, I like Filipina, Nani. Thanks, Yob. I don't like black woman to be a Nani. Yob, how many times I told you that never discriminate other people's race? No, I didn't. But I really don't like mommy, okay? Okay. But enough is enough. Prepare me food for snacks, Nani. Okay? Please do it for him, Nanny Maribeth. Yes, Mrs. Ra. Just a few moments, Yob. Okay, Nani. Thank you. You're welcome, Yob. So, okay na ni, day Rolayda? Oo, okay na, day Maribeth. Sige na lakaw na, ihatod na ngadto sa batang saputon. Nahuman-human na ginakog panglaba ang mga bulingon nila. Salamat, Lord. Kay kaya naman ikayo na akong mga trabahoon din, hi. Day, Maribeth, dali na dali, day. Kaon sa. Yan na, imong mga buhatonon diha. Day Rolayda. Musunod ako ron, day. Nahuman-human naman gitinoon, eh. Nobody will eat until the job is clearly done. Uy, hala. Nasuko si Mrs. Ra. Priscilla, ingon ni ato kahigpit nako ang akong agawon nga bapay kung bahin na sa trabaho. Bisan oras sa tingkaon, kung wa pa mi mahuman, bawal yun namo ang mukhaon. Pasensya na gyud day hang. Abi magud nako og nilakaw ng bruha. Napamandi ay wa mandi ay. Sige lang, day Rolayda, uy. Tiwaso na lang ni nako. Hapit naman sad. Mao lagi. Pero mahuman ka ana, lapas na sa oras ting kaon. Sagdi lang, good. What's ha? Dadaan ti ka og makaon-kaon din he. Pero ayaw lang yung pakita ni Mrs. Ra. Ni anak ko suot sa CR sa mga katabang. Dalion ako ni kaon ang pizza o hamburger nga. Gihatag og sekreto ni Day Rolayda na ako. Ay, gutom na gida. Hala, mao ba di Ate Maribeth? O, Giselle. Tago-tago lagi in town og kaon suot sa CR, uy. Kay unsaon nga bawal man kun dili pa mahuman namong trabaho. Luuya ba day nimo diha Ate no? Agwantahon lang gini nako, Day. Sige, Day, ha. Manawag raon niya ko nimo diha. Nidalikyat ra ko ron kay Tua. Lakaw man ang maldita na kong amo. Nanon niya, nakaibaw na ka sa mga pasikot-sikot sa trabaho din eh. O, Day. Salamat, ha. Way mga pas mo na to din hiday. Kay magtinabangay man kita. O, Day. Basta busy ka ikas trabaho niya oras nga tingkaon sa naandang gawi. To the rescue dayon ang kabayan ni mo nga kusinira. Salamat, Day.
Pinanggagyo ko sa Ginoo. Kaya wa mo ko niya pasakti. Ay, kung dili patungod sa pamaagi ni Day Rolaida. Hasta, kapila na ka akong mapasaris kaon, no? Bahala na lang ato kung makakaunsod sa CR. Basta kay masudlan na ang tiyan nga dili makita ni Mrs. Ra. Hello, Ate Maribeth? Hello, Giselle. Maayo kay nakapanawag ka, te. Kumusta naman tayo mong problema diya sa trabaho, te? Ay, kalois Ginoo. Napangitaan na gid ang tawag paagi, pinaagis ko sinira na mo nga taga-ato rasad. Maayo hinuon kay nagtinabangay mo diha, te. Maogi day, Giselle. Kamu diha si Papa. Ang akong anak kasi Suy-Suy. Kumusta naman po mo diha? Okay na gid kaayo mi diri, te. Ang naay problema, maong imong bana. Kay ngano naman po day si Robert? Nasuko mo gud ni siya. Nasuko siya namo ni Papa, te. Unsa? Lagi, te. Bisag unsa na lang naging ipanabi nga dos mga tao. Makalagot gid kaayo. Sos, pasag din ang angot akong bana, oy, Giselle. Kuhaan na lang hinuon akong gipadang kwarta. Mao ba, te? Nanasag ko yung mga lista. Gisend ako nimo sa messenger. Ikaw ni mahibaw nga mo bahin-bahin ato, ha? Okay, sige, te. Machat lang unya ko nimo kon makuha na nako, Ate Maribeth. Okay, Giselle. Naay lugar sa kang Kuya Robert ato, te? Hello, Day Maribeth. Salamat kay nanawag ka na ako, Day. Nanawag ko nimo kay nala ko'y gustong klarohon. Ha? Oo, saman. Bahin sa gisulti ni Giselle. Kanahan ka ng manghod ni mo, Day. Butang-butangan dyan ko na niya istorya. Dilingon anak ko igsoon, Robert. Day Maribeth. Tarong intawang kinakumanghod, oy. Dili na parihan nimo. Kumpiyansa agad. Adto rin gihapon nasa uyab-uyab niya padong. Kanang mga kwarta nga ipadaan mo. Pinagi niya. Kung nag-uyab-uyab man ang manghod na ako, why problema? Pero nisali ko kay responsable siya. Oh, sige. Tanaw na niya bitaw. Hoy, Robert. Si Giselle lang akong gisaligan sa kwarta nga maoy mo gonit, kay nahibaw kong dili niya hilabtan. Resulta na maging unya ng pagka-way salig ni Monaco ba? Tanawa niya. Gusto na, be? Huwag yung kalami paminahon, oy. Ako'y saligi-lagian ng kwarta kay bana ko nimo. Ikaw ba, no? Bisagod saon, dili ka mausab. Kamoy anging mag-usab kay wa na mo mamao. Ako ko'y bana nimo. Nya, adto kang musalig sa magsuon. Unsa? Pag-usab na taon, oy. Hilasa, gini mo, oy. Ug niya pala ka sa kung atubangan, no? Gitamparos na kagkadagang tawhana ka. Para na ako, day. Sakto kasi mong gibuhat, oy, Day Maribeth. Salamat, Tero Laita. Kay kung ipadani mo niya, why maayong padulngan, paingon, ragyod sa iyang bisyo. Bugo gid kay ba? Gahi gid kay pasabton. Lisod po di siya pangutok, day, no? Iyang pagbuot ra may gusto yung matuman. Nakadesisyon ako. Ako na lang gid siyang buwagan sa hingpit, Day Rolaida. Wala ko makasapot sa dagan sa utok ni Robert. Maong nakahukom na lang yun ko nga makigbuwag niya sa hingpit. Mga kasama, atong sundan ug mapagpaminaw ang laing sumpay ning suwatampo ni Maribeth nga gipadangat dinhining atong tulumanon bagong bayani. Kung doon na kami sa bilanon sa OFW, suwatan kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. May musad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, miingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.